nga rita magkakasama ni ining advertisement sa Chokes to Go. Nga gikasuko magkakasama kaayo sa mga membro ni Pastor Apollo si Kibuloy. Spoko muna. Kuya, wapod o ka na bitang perspective soy-soy. Kuya, wapod o ka na bitang marketing sa Chokes to Go. Kaya ang ilang magkakasama karong tirada soy-soy, murag yun o ka ng katong purma bitaw ni Pastor Kibuloy. Katong magkakasama sa iyang pagsurinder, unya gidang siya sa Manila. Unya giturn over siya sa PNP ngadto sa DILG. Unya si Secretary Abalos pod sa DILG iya magkakasamang gipresentar sa mga membros media nga nakakalo as pastor, unya magkakasama nakatabon ang dagway, naka-jacket. Dahil ang caption, no? Sumuko sa sarap. Sumuko kuno sa sarap. Inga pa rin. Kapag world class ang rapsa, mapapasuko ka talaga. Ang rapsa, gibaliktad ka ng sarap ba? Di ba? Nga na. Muna bagakasama niya na ay laki nagkao unya bagakasama nagatabon sa dagway o niya gabit-bit sa usa ka kanabitang silupin nga kinang nagachokes to go. Kaya gikapsyonan sumuko sa sarap. O say bounce karon sa magasakop sa KOGC kan Pastor Apollo si Kibuloy nga mga disciple mga sumusunod. Sila mo ay nag-number 1 magkakasama karon na nawagan nga iboykotiyo nga Chokes to Go kay batod pa magkakasama nagbugal-bugal sa ilang leader nga si Pastor Apollo si Kibuloy. At kini kuno magkakasamang latest karon nga advertisement marketing strategy sa Chokes to Go pagbugal-bugal si Pastor Kibuloy mao kuno magkakasama ang gipaigan ini ang naisgutan magkakasama nga advertisement karon sa Chokes to Go.